agrata sa kanunay may kaagak. Kung adunay problema o kinahanglan og katagay, ani arami bay hangtod sa hangtod nga pag-inamiguhay. Di lalim mag-inusara sa tanang panahon, way tinungdan mahigugma kung way sakto nga rason ug kinahanglan og katagay. Ani arambay hangtod sa hangtod nga pag-inamiguhay. Way sukod ang lingaw kung ikaw ang makauban sa tanan maradyaw. Ang oras makalimtan, di na takahuwat, tungan taog layat, tugma og kalipay ato nang ihuna. Sukod ang katamis sa panaghigalaay, sa katab-ang ug kapait, kakapoy pahuway sa kanunay mong masampit. Ani arami bay hangtod sa hangtod nga pag-inamiguhay. Way sukod ang lingaw kung ikaw ang makauban sa tanan maradyaw. Ang oras makalimtan, di na tamubuhat, dungan taog layat, ang gugma ug kalipay ato nang ihunat. Way sukod ang lingaw kung ikaw ang makauban sa tanang maradyaw. Ang oras makalimtan, di na takahuwat, tungan taog layat, gugma ug kalipay ato nang ihun. Masayon ang kinabuhi ug kuyog rata sa kanunay may kaagak. Adunay problema, kinahanglan og katagay. Ani arami bay hangtod sa hangtod nga paghinamiguhay. Masayon ang kinabuhi ug kuyog rata sa kanunay may kaagak. Kung adunay problema o kinahanglan og katagay, ani arami bay hangtod sa hangtod nga pag-inamiguhay.